Dili mi paapid, be. Di mi paapid. Kameraman magduda. Ge, di mo papel, di na mo taga makaon. Hala, naa si makaon. Takua sa imong makaon, oy. Siya to. Wala ka siya to. Ako lang ang isa diri, wala akong tiro nunod si Jimmy. Ako lang nagdula diri, oh. Nawang ko bangag. Ako siya tong. Away, layo. Layo. Isa. Duha. Tulo. Usap daw ko, be. Usap. Usap ko, be. Daw, layo daw. Kusog daw. Tuwa na. Balik ko ni. Daw. Go ni Ron. Ay, wala na igo. Sayang, wala na igo. Di na, sige, Bart. Dula siya tong. Apil di ay ko. Bart, apil ko. Dili koy, wasig mangaway ka. Dili lagi. Dili koy, ako lang isa oy kay. Mas nindot man ako lang isa magdula kay wala man koy kaaway. Kabalo mang kuan na sa una. Di ka kabalo anay, wag o man eh. Dili lagi. Apil ko ba? Kabalo day ka, unsay pangalan ani? Siya tong manggod ni. Sige, papilon tika, pero dili lang ka mangaway. Dili lagi ko mangaway. Dula na ta. Sige, bato pick na lang ta. Oh, sige. O kunsay mo bahala na ka. Isa, duha, tulo. Oy, pili pili ko, ka. pili ko. Sige, isa na to Ay, sige. Isa, duha, tulo. Pili ka. Isa mo sige, pag-ihap diha, pudi mo hapon. Sige, isa, duha, tulo. Pili ko, duha ko Duha ko. Ay, duha mo Isa, duha, tulo. Pili ka. Sige, ikaw na. Dili away Dili away ko din no. Sige ha, bantay ha. Tila na ko tila. Sige, hinay lang ha. Hinay lang. Salura ko. Yehey, ako na po. ni mo, tikasan man ka. Dili man to tikasan, nasalo man ako. Oy, asuko man jay ka. Ala, dulat lahat yatong oh. Apil daw ko, bet. Try na ko apil. Hinay lang ha, hinay lang. Uy, naa si Jimmy, di na to papilon. Di na to papilon si Jimmy ba? Si Jimmy, di na to papilon. Mga away man na. Sa Jimmy? Away na, away. Sa Jimmy? Ito, mga away mangkod na. Away sa Jimmy? Away na. Dili to papelon Jimmy ha. Di na to papilon, no? Kita na dula ha. Kita na dula. Ana si Jimmy, oh. Jimmy? Hawi puso nato na Jimmy. Impil ko dula ninyo. Dili man ni paapil. Hindi na impil ko ba? Away man ka. ni paapil, be. Butan man ko na maway. Away man ka. Yun na ba, impil ko. Tumundi ka mama. Basta ha, kita lang dua-dula din ato papilon si Jimmy. Di ni paapil. Kameraman magduda. Ge, di mo papel, di na mo taga makaon. Wa mong gay kang makaon. Asa man yung makaon, be? Makaon ako ala, dagang kayo, lami kayo ni siya, kay halang-halang. Hala, naa si makaon. Apilon nato siya. Takua sa imong makaon, oy. Gusto ka mo apil? Paapilon ka na mo. Awan, mangi ko ninyo. Ko mga tagoy, kay imong papel. Yun, paapilon lang nato si Jimmy. Apilon nato, kaya naman si makaon. Ko Laki mo makaon, be. Migo na, migo. Migo na tao. Migo na tao. Laki mo makaon, be. Agad lang. Naaman, daw. Sabihan na ako na ebe ko Apil lang, apil. Kasi na mo PMP ba? Kaon sa ata. Bitaw, kaon sa ta. Di pa lang ka manghatag. Atag lagi ko, niya ataw man kaon human dula na to oy. Sige, bantay ka ha. Naman siya makaon, siya na lang una. Sige, sa ato ka unahon. Dara, ikaw una, Ako na ay laman. Ali ron. Bantay mo. Isa, duha. Salo. Sige, ibutang ng stick diya. Yeah, butan na ko diri ato nga. Yeah. Ayaw, dili ako la tila. Ako spattle man ko, spattle. Spattle ka? Oo, spattle ko. Ako ba ayaw ko tila, oy? Dila ako spattle man ko. Ako be. Ako lang, tanaw. Sige, ako la be. Ako. Ikaw la? Ako lang. Abi bongot ni mo. Ikaw po, dog. Igo. Igo pa dyan. Sige, kamo na po do. Kamo na po diya. Ako man nakaigo, ako na po, dili ka. Auban mo.
Kauban ni Jimmy. Ito na po. Bantay mo ha, bantay kay kutog-kutog ben eh. Oh. Ito na po. Lain Talo na ninyo, to. oy. Butan na da, butan pa bato. Ako wala pa ko, Jem. Ako na po, Jay. Dala ka. Ako na po, dinin na po mo. Ali diri ron. Kauban man ta dali diri. Dali ana pa naman nakabalos oy. Syatong gid ka kay wa man kakadao. Sayon ra man na, singgit ra man na. Ban mo ha. Ikaw na kuha dito, tiyatong. Layo ato, lainan niyo, oy. Wala na ko, dara oh. Singgit na ko at. Jimmy ha, singgit na ko ha. Siya to. Tara, yala. Nya man na. Kaon na ta. Ay, human naman. Tagay ko. Sige, yung sa inyong mata. Nya, talikod mo, kaya mag-abre, manta. Yung niya, talikod mo ha. talikod mi ha. Sige, 1, 2, 3, go! Dugaya ron, oy. Gina. Si Jimmy. Tuwara si Jimmy. Jimmy, tara. Gasan mo.